Hindi pa yan sa batay. Double batch. Batch? Hi guys! So karon, maglaag ni Troy. At ato na. Asa ka nagtanaw nak? Pero, daddy oh. Asa ka nagtanaw nak? Maglaag mi karon guys. Ato daw mig tagom. Mulaag ka nak? Mulaag ka? Mulaag ng bata? Isis, Unsa man na yung kita na mga sakyanan nga ng labay, mga bag? Dara, unsa man na? yun siya sa mga Unsa na yung kita motor. na dira, huy? Unsa na yung kita na dira nak, huy? Makangay-ngay na daw siya. Unsa na yung kita na dira? Di pa mo lingkod kay gusto magsigit tindog. Di mo lingkod. Di mo siya ano nagpalami man kakaron niya na. Buang ka. Lami kayo? Nak. Bye! Now, bali mo ninyo guys. Let's go! Ay, for the go! Idol kinakon. Yung parking ni guys, kay gusto si Troy sa tubangan tanaw-tanaw. Gusto ka mo drive sa tubangan? Lago. Ako, alis ng tanaw. Sige drive. Kana, sama kana. Drive. Sige drive. Sa mong tanaw. Mami. Sige drive. Ning. Ning. Alala! Ning. Di na dagan ba? Dagan ha. Ato matututo na ko. Ang gunit naman. Matututo na to ha anak ko. Ha? Ala. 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 Very observant kay ni siya na baby. Kana. Taman. Alala! Napitingog! Ngayon na? Nanggigil man ka. Ngayon na nak? Oo. Hello! Nanggigil ka? Ning. Pag naa siya diri sa likod game, sige mo siya tanaw sa tubangan. Wala, unsa na na. Gusto pa siya dira sa tubangan. Unsa na. Sige, kana. Sige na, balik na ka mami ko. Ayun na kayo, Balik let's go na! Sige na. Lalo, di siya muhawa, J-Mark. Ikaw, mong di pakita niyo muna sa iya. Alo. Nakaw to guys. Tagpuan, natilakpuan. Nadarang sakyan ko. Tao na to, si Mark. Ayo! Unsa na? Hi! Unsa na? Nalingaw dyan siya anak, J-Mark. Unsa na? Mami na? Hi, bebe! Ay, lagi daw siya. Nalingaw dyan siya anak. Ay, sis! Ay, sis! Alo, tapos side mirror, side mirror. Miyoy? Side miyoy? Tanaw pag side mirror. Ning. Sige, pipip daw, pipip. Alo. Hindi pa yan sa batay. Alo, ganahan ki siya anak ba? Alam Sarati na, mami, sarati na. Kayo Bye-bye. masamot na siya sa tuwa dali. Hihi. Ay, katugon man natin yan, oh. Katugon yan. Katugon ang bata. Oo, namirong ka po, ate. Ako, damo-damo na po. Katugon man ang bata. Sige, tagarin mo natin, ha? Sige. Katugon man ang bata. Ito ko na good. Ang adong. Lagi ko. I told you, favorite na ko ni Kuan pastil. Mami, yung pastil. Alam mo yan, yung pastil. Ano mo ba kayo? Mga arte-arte. Kasi na kailangan yung pastil. Yummy. Pre, kamalis na guys, Troy. Gusto mo kahit hindi mo katutuyo. Saan ba yung ice cream? Saan mo mo na? Pantay lang daw tag maka... Saan may gusto makakuha mo na siya. makaunon? Pantay lang daw tag makakaon na Saan siya. may gusto mo makaunon? Huh? Eh, dahil ice cream ka. Ano po, babe? Ano po ba? Chocolate. Diyan, madako? Pasang dako? Ako mamaya. Diyan may flavor lang yan eh. Ito, dara. Ito lang selecta ko. Ito lang double batch. Double batch. Batch? Batch. May na? Ano? Magkana pang kuha na. Ubi mo na kung gusto. Ubi, ubi. Ubi. Tulgo na ba? Kung sa tagpan ha, kanang ice cream ketchup ha. Sa may Double ice batch ka, double batch. Sa may ice cream. Sa may ice cream. Ice cream. Ice cream. Hello, wala sa may ice cream. Wait, hindi eh. Tulgo na. Double batch. Chocolate mo. Ano? Rocky Road. Kulay ubi. Ano nga pag ubi? Kulay ubi. Kulay ubi. Tingnan mo natin yun. Saan nga flavor? Ubi. Panda na. Pistachio. So, pili mo na pag-isa kakuha no? Kanang, Sa video. pili o kanang queso. Ne? Nakra. Ano ka buo? Tulog-tulog yung masipon na. Tulog yung Ang ipang sipon. Sige mo, Troy. Nag-baby kayo. Cute. Ano yung mahal?
Gusto mo magpanahan ka ng headband. Headband. Valentine's Day feels na kayo diri at sa 7-Eleven, oh. Nabaka tayo madawat ani karong Valentine's. Mag-cream. Ang ka-ice cream. Pwede. Sudahan tayo dalawa na rin. Ang ka-ice cream. Sali mo na. Ne? Ano yung tanong? Bukite mo, ha? Ganyan. Ay, uli sa balay, matulog na Miggy. Katulog na si Troy. Gusto na matulog si Troy. Ano, matulog. Wala na, nagsamok. Ay, katulog mo naman. Ano sa mudo? Hindi na matawa. Bre. Uban si Troy, tanaw siya dula yung daddy, o mga uncle niya, uncle Ninong. Muna yung mga pang dapat. Gingating! Ibang kuratan. Gingating! Ay sis! Ay, hanap nak. Gingating! Ikaw sila Ay sis! makapasok wala Kinsa man na sila dong? Kinsa man na sila dong? Mga player sa pamilya ay. Mga Uncle Marky. Uncle Mr. Lem. Uncle Ray. Oh, si Uncle Marjong. Si Uncle James. Og si Troyix. Ba. Di ba naman kay bula doon next? Ay, Dili ka tong palding. oh, chill lang Troy bay. Tanaw ka dula nila Troy. Nagpalit si Marjong Matoy. Tanaw ka daddy. Init na? Tanaw ka daddy? Tapos daddy nagduwa basketball daddy no? Ano siya? Nasa ilang balay. Nasa man na ati? Ati na? Daddy nagdula. Daddy na Pagdula nila mo ako. Ano sa pagdula nila?